Amen. So andam na ba ta maminaw sa pulong sa Ginoo mga igsoon? Arita sa Roma 6:23. Ingon diri, kay ang suhol gikan sa sala mao ang kamatayon. Apan ang walay bayad nga gasa gikan sa Dios mao ang kinabuhing dayon diha kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. Mga igsoon sa matod pa diri sa giingon ni Paul sa taga Roma ni Saint Paul. Ingon siya sa Roma 6:23 nga ang bayad kuno sa pagpakasala mao ang kamatayon. Pero usahay matingayata nganong naa may kamatayon? No? Niabot na ba sa inyo na una na anong mamatay man ang tao kung pwede di ra kan mamatay no? Immortal ra kan. Kabalo ba mo igsoon nganong gitugutan nga mamatay ang tao tungod na sa sala? Amen. Morning gingon diri sa Roma 6:23 nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon.